Today mi karon sa Tree House Resto Bar kanang bag-o nga open diha. Dire sa Taguanaw, Cagayan de Oro City. So tara. Dire ran siya giyon no. Dire sa Taguanaw. Klaro ba? South Diversion Road ayun na siya guys. Right turn ta, right turn kani. Ano siya kani. Alright. Sulod ta. Ano yung South Diversion Road guys. Tara. Nadami karon dire sa Tree House. Ayun, Resto Bar. Pag ano sila nag-open. Tree House ito. Oh, ano sila yung bike. Ano ilang pan? Dining area. Dire. So aray lang Tree House. Ang saka ta ito. Saka ta. Wow. Ay, sadag lang ko ano. Wow. Tara. South Diversion Road. Padulong uptown, padulong sa saan Makasandig ug Indahag. So guys, visit na mo dire if na mo time. No entrance fee ni dire. Pag-order lang mo nga pagkaon ninyo. Kami man nila mga foods nato sila yung menu kagani ang gitanaw. Wala lang ako na videohan.
Sada gid dira guys, okay. Nature ang kuan ba. Tatlin sa dalan. So kami narami diri. Sapit lang mo diri kung gikan mo uptown tapos padulong mo sa Makasandig or padulong mo downtown. Sapit lang mo diri. Lami ra ba lang mga pagkaon diri. Ba? Oh, wala pa na ito na ato pang tilawan. Oo, ano naman, nature. Dito dahil sa unahan guys, dito to makita ang bago nga cafe ni Mark Bautista, atong Hulak Subida. So dito na siya unahan pa. Pasubida na siya gamay. Now karon sa third floor, there is a tree house restaurant. Dalgona and ano ni cookies and cream. Yummy. Yummy. Get kayo. Burger nila. Oh, okay. Yeah. Ako ni ito ko Ah. siya. Wow, yung burger guys. Ano siya? Combo burger ba yun? Oh, combo Combo snacks. burger, fries, and sa milk tea. milk tea nga cookies and cream. So worth 150. Then dalgona si tinta. Oh. Bet atong tilawan nilang dalgona. Pero Lasang dalgona. Burger. yeah, kayo. Tilawan natin ng burger. Bro. April. Hi guys. So bago lang gini sila diri ga open guys. Opens on December 26 dai ni. December 26 din sila ga open diri. Makan na din. Makan. Anong road? South Diversion. Oh, makan na yun. Na yung mga flowers nila dito. And there ano yung dining area sa ubos. Makita niyo yung mga kuan, mga dahon. Dato padulong ang Cagayan de Oro River. Dira. Visit lang ninyo ilang Facebook page guys. Oh. Treehouse Resto Bar. Purok Uno, Taguana Road, Cagayan de Oro City. Tara. Treehouse Resto Bar. Nasa lang. Visit lang ninyo. Ayak dili. Ayan! I will top the world.
labinan nami. Karon pa mi naman nagkaon na ang view sa likod. Wala. So, ang address niyan is Purok 1, Sitio Taguanaw, Barangay Indahag, Cagayan de Oro City. So, visit na mo dire. Lami lang pagkaon na sila yung mga coffee, beer, pagkagabi Cristo Bar man siya. Mga milk tea, mga burger. Ano to? Okay. So, I think dire ra may kuto ba ni nga video. So, thank you for watching. Peace. Bye-bye.